Unsay ka adlaw una ang 2025 midterm elections, nangabot na ang official ballot para sa 1st ug 2nd district sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Bantay sarado karon sa kapulisan ang City Treasurer's Office sa Cagayan de Oro City. Human nga nangabot na ang official ballots nga gamiton sa 2025 midterm elections alang sa una o ikaduhang distrito sa syudad. Gitabangan kini pagdiskarga sa mga personahe sa City Comelec o City Treasurer's Office sa presensya sa NAMFREL o political watchers. Ang maong mga balota temporaryong ipahimutang sa City Treasurer's Office sa syudad. Ang verification process nato is that there is a window diha nga gamay atong i-perforate nato so we can see kung ang official ballot sulod ani packets corresponds to the clustered precinct numbers nga nabutang diha sa iyang gawas. Samtang nauna lang nahatod sa opisina sa Commission on Elections ang mga ballot boxes. Gilauman sab nga ma-deliver ang mga automated counting machine kon ACMs karong May 5. Una ipahigayon ang final testing and sealing sa mga makina. Samtang nagpahigayon og caravan palibot sa mga dagkong mall sa syudad ang Comelec 2nd District sa Cagayan de Oro City aron subling ipahibalo sa publiko nga pipila ka mga numbered barangay sa syudad ang mubutar sulod sa mga mall. Humana atong mga coordination, regional, provincial o sa city, sa different stakeholders, coordinating agencies like sa PNP. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.